Sa pikasbahin Mosaka ang pamasahe sa eroplano sugod Abril 1 hangtod 15, 2026. Human gipatas-an sa Civil Aeronautics Board kun CAB ang fuel surcharge ngadto sa level 8. Ang mga domestic flights Mosaka og 253 pesos hangtod 787 pesos samtang ang international flights mamahimong Mosaka hangtod 6,200 pesos tungod sa kataas nga presyo sa krudo sa global nga merkado. Ang bag-ong singil sa domestic flights ipatuman sa mga ticket nga ang biyahe o ang book gikan Abril 1 hangtod 15, 2026. Ang pagsaka sa pamasahe resulta sa pagbag-o o pabag-o nga presyo sa jet fuel sa merkado nga maoy hinungdan nga gipatas-an na o gipatas-an sa CAB ang surcharge gikan sa level 4 padulong sa level 8. Gipasidan-an usab ang mga pasahero nga mag-book daan aron malikayan ang mas taas nga gasto sa umaabot pang mga bulan.